Chris Kaasan, Danin Drain. Barbie Daala. Siya ba ang babaeng nagtrabaho sa Grande Hotel? Sa opisina sa akong bana? Oo, sis. Gipaila siya kanako sa usang ka-amiga. Gusto niyang magbago ug mag-usab sa iyang dalan ngadto sa Ginoo. Mao, nagiagi ko siya pag-apil sa CLP. May uyon man sab siya. Kung gidapit mo siya, muhunong mo pag-alagan sa CLP o dili na mo apil sa House of Meeting. Mao kini ang babae nga kabit sa akong bana. Dili ko gusto makita siya. Sister Daphne, iampo na ko na dili ka magdali-gali. Dunay rason ang Ginoo kung nganong iya kini gitugot nga mahitabo. Mga sisters, mao kini ang maayong panahon alang kanatong tanan sa paglantaw sa kinaiya sa atong Ginoo si Jesucristo sa mga makasasala o tingali magkatabang kini kang Sister Daphne nga mag-ampo o mamalandong kung unsay gipangayo sa Ginoo kaniya iyang buhaton alang sa iyang pag-usab aron siya makabaton o complete healing.